harvest is ripe. So ni ripe or ripe? Kanang hinog na ba? Ripe. Come get you down, for the press is full, the pots is overflow, for their wickedness is great. Muna yung gingon diya, ang prophecy ni Joel, ato ning paybaw na, giingnan niya mga manulunda ba, umari ka mo, dananan ninyo yung kanang, ibutan na to sundang, sikil ba, kanang panghagbas, kanang, humay ba, humay maggigiuna, kay trigo man nila, kanang meaning, kita naman ang paggarap sa humay, o, kita may nakakitag ani ini, giingnan niya, umari na ka mo diri, kay nga naman, hinog na ng mga harvest unon, hinog na ba, naog na mo, come get you down, nga naman, for the press is full, kanang puganan gani, galingan, puno naman, di galingon na, galingon, the pots is overflow, ang katambok, nanubra na, ubis naman ang uban, for their wickedness, kay ang ilang mga kadaotan is great. Mo bitaw na kanang mubalik ang Ginoo dinhi, wala ko ayaw ninyo hinadaghen maluwas. Nagkadaotan ta, mo bitaw ng one of sign nga gingon ni Jesus Christ, una mubalik si Jesus Christ when the abomination that make it desolation spoken by Daniel, that is the time nga ang Ginoo mubalik na. Nagtuo siguro ka nga daghang may Kristiyano wa na daotan, mo bitaw na himutang daotan sa Ginoo kay ngano man na transgress na tong law. Kung why law, wa man kay sala. Ingon pa ni Apostol Pablo, for where there is no law, there is no sin. Because of the law, there is sin. Kaya nga naman, ang mga law, na transgress man. Di man day mao. Pag isulti ni mga balaod sa Ginoo, di man day mao. Para na, nanulti ko ninyo, mo na ang mga tao, di mo ingon, tuo magkaanak. Kaya wa man isulti itong una. Ang kamatuuran. Nawala naman ni sa ilang kamatuuran. Kinsa may nagtudlo pa, guys, sa kamatuuran. Before sa mga 12 disciples o last apostle si Apostol Pablo, kinsa may nagsulting kamatuoran. Ni man gani nawala sa ilaha sa Israel ang kamatuoran, nga mingon kang nay nagsulting kamatuoran. Nakasuri ba mo sa tibuok dili Pilipinas na bay nagsulting kamatuoran? Wala ay pulong. Daghay nagwali pulong by foolishness. Pero ang kamatuoran wala. Mo nang hinungdan ningon daan si Jesus Christ, if you shall know the truth, kay nga naman unsa man ginang kamatuoran, nga ang tinuod gyud siya ang dalan, ang kamatuoran kinabuhi, dili kamatayon. Anong iparis man ang nimo? Do na gani dalan duha ka buok. Ingon gani Jesus Christ, enter ye the straight gate, for the broad is the way that leadeth to death, and many shall go there. But, matod pa niya, straight gate that leadeth to life, and narrow is the way, and few there find it. Kung may rin nakatultol, magklaro na. Yumingon ka daghang kay Kristohanon. Pero, nagsimba sa abomination, mo naging propesya ni Daniel. When the abomination that make it desolation, and the daily sacrifice will cease. Kabaw mo sa ng daily sacrifice, prayer na. Mangundang naman mag-ampo, kaya nga naman, so pa may ampo ninyo, naglibog naman. Asa man tamo ato, kaya wa na may wali. Mo man ang giprapisi ni Amos, that there will be a famine in the land, not famine and meat and drink or food, but famine and healing by the words of God. Unya, mga tao daw, mga na pikas dito, magbisukasyon na kayo, hindi tagwali, mabitaw ni kini, may kadungugin ni muning bilang part of nga ang Ginoo mo gamit nako pinaagi na lang ini basta dili sila makabasol sa Ginoo kay naay nagsulti mo nang giingon ni Abraham naa dito si Moses kundi sila maminaw mo man kinsa may musulti kamaturan ini nga kita nangalagad sa Ginoo mo bitaw na naibunggi ko ngano glory to God mo nang pasalamat ko sa Ginoo gigahin man gyud ko niya bino sa tinuod lang atong una sa batat pagko. Una akong gingon sa inyo atong unang panahon sa ulitaw ako dako ko pagtuo sa Ginoo. Gingon adili ko dako pagtuo na ako'y pagtuo kay ang pulong sa Ginoo sa John 1:1. In the beginning was the Word was with God, the Word was God. Mo nang magdala ko Bible sa akong bulsa duha na ka buok, mubulot na lang ni akong lubot kay ngano man sa pikas na ang pitaka bisag way sulod, pero sa pikas na ang Bible. Bisag asa ko mo ato, bisag pagsasinihan, bisag pag dito sa baylihan.
sa diskuhan, nakagibi ako anak, pero na ako'y Bible. Bisa pag dito sa inuman, kibatan ang mga unang panahon. Mo nang nagian ako tanan mga pamaagi dito sa kalibutan. Mo nang glory to God, mga pilion sa Ginoo. Kanang na-experience, dili na way experience. Si Jesus Christ, nag-experience yun siya unsaon pagbaton o kinabuhi sa tao, dili sa iyaha. Nga gilutos siya, gitkuan niya, mo itong gisulti sa inyong buhaton. Mo na yung gingon, kay napuno na ang puganan niya, nanambok na, nanubra ang pagkatambok, ug ang dautan perti ng dakuha, naog na mo. Mo na prophecy panawak pa ni naog ng Ginoo. Kaya sa na harvest, hinog na manggod. Sa verse 14, sa Joel chapter 3, verse 14, ingon pa niya, multitudes, multitudes in the valley of decision. For the day of the Lord is near in the valley of decision. Manay sumpay atong Joel chapter 3 verse 13 ya sa 14 ta. Multitudes, multitudes, daghan, daghan ang naa dito sa patag sa pagdesisyon. For the day of the Lord is near, kay ang adlaw sa Ginoo haduol na. In the valley of decision, naagi sila sa valley of decision. Kanang ang decision manggod sa Ginoo is judgment, kung asa ka padulong. Di gyud ka ingon nga mo kag langit kay desisyon. Abi mo ang iya sa Ginoo, iya ang change na. Ya kung moadto ka sa valley of decision, dito ka sa judgment, mo nang giingon daghan, daghan. Mo nang ningon siya dito sa atong giingon nga napuno naman gud pagkadautan ang tao, mo nang daghan kayo ang naa sa valley of decision. Mo na bantayan nato ng decision, judgment na sa dictionary pa. A formal decision given by a court or judge. Deuteronomy chapter 1 verse 17 and 18, ingon pa niya, ye shall not respect person in judgment, but ye shall hear the small as well as the great. Ye shall not be afraid of the peace of man, for the judgment is of God, and the cause that is too hard for you, ingo pa niya, bring it unto me, and I will hear it. Mo bitaw na mga pastor, dapat i-judge gud niya. Ang judgment, manang ayaw kadlok mo sa tao, kay nga naman, wala ako, di ko madlok na ninyo, sa may muan ni din. Kaya nga naman, ang magkukom, ang Ginoo man, ako ginang isulti. Nga matod pa niya, kung doon na may lisod mo, nang mangayo kung Ginoo sa may lisod, nabito ko sa hindi masabtan. Mo na nayusahay akong kuan ba pag prayer sa Ginoo, labi na kung doon ay mga butang na din. Anong una naman akong pamilya Ginoo? O ito, nasabtan ako ba? Kung ang family nga, ang amahan dato, respect tanan. Pero kung ang amahan dili dato, di ginamo respeto. Pero diya sa Ginoo, bilang sila Kristiyanon, dili nila respetuhan ang amahan, kundi ang pulong. Ora ni bot pasabot sa Ginoo, mo na makaingon ko. Sagdi lang kundi sila mo respeto, basta mo respeto lang sa pulong sa Ginoo. Mo na nga akong tudlog yun. Kay nahisulat man gud na, di man ta ingon kuanta kanang gitawag ko. Kanang kuan kita sa Ginoo ba kanang brother, sister kita. Si Jesus Christ ni ani, mo nang gingon nagdalag espada, gibahin-bahin niya. Mo bitaw nang dumtan nimo ang imong amahan, dumtan nimong inahan, dumtan nimong asawa, anak, tanan, mga silingan, mga sister-in-law, dumtan kay kun dili nimo dumtan, dili man kamay imong tapos. Ang buot pasabot sa Ginoo ang anong dumtan. Aron ang pulong sa Ginoo mao'y dili nimo dumtan. Ang imong pulong nga imong nadunggan mao to imong tuwan dili tong nagwali. Kay mao man ay nasulat niya ang gigamit sa Ginoo kadto ra mga walay grado. Kung ikaw Gentiles ayaw pangita og wisdom. Pangita ang pulong sa Ginoo kung kana napadayag ba sa imo ha. Kay dili na ingon tanan kay tinago na mo bitaw tong ingon the kingdom of God. Para sa ila parables, para sa tuwa is reveal sa tuwa sa ila parables, pananglitan lang ng pagsimba.
Pero kita gi-reveal jud kung unsa gyud tinuod nga pagsimba. Mo na ibot pasabot sa pulong sa Ginoo. Mo na ang desisyon. Mo nang dili mo respeto og tao matud pa niya. Nga matud pa niya sa verse 18, and I commanded you at that time all the things which ye shall do. Nya itudlo daw sa Ginoo giinan si Moses pa. Akong itudlo unya kanimo og gisugo ko kanimo kung unsa gyud imong buhaton. Moto nga gipansulti nimo agi sa Ginoo kang Moses nga mo ni buhaton nila mo ni mo na. So the way of the Lord is judgment. Ang Isaiah chapter 30 verse 18, and therefore will the Lord wait that He may be gracious unto you. And therefore will He be exalted that He may be mercy upon you. For the Lord is a God of judgment. Blessed are all they that wait for Him. Katong nagpaabot kaniya bulahan to, kung sa'yo ipaabot ninyo, kanang gisulti niya ang mga judgment na maluluyon siya nimo o magatag siya grasya nga ikaw gayon sultihan sa tanan. Kay kung ang alagad manggod sa Ginoo i-reveal manggod na sa Ginoo, there is no secret in God sa iyang mga servant. Kung unsa gyud atong buhaton mo na gipadayag gyud na sa Ginoo sa tuwa. Mo na yang gingon, will the Lord wait, naghuwat na ang Ginoo that ye may be gracious. O nga maghuwat ta sa Ginoo. Will the Lord wait, maghuwat ta sa Ginoo that He may be gracious unto you, and therefore will He be exalted that He may be mercy. Og nagpaabot ang Ginoo na siya ipataas aron siya maluoy nato. Og ang Ginoo is the God of judgment, because are all that wait for Him. Para sa mga tanan nagpaabot sa Ginoo, isulti niya ang judgment. Kaya ang dalan sa Ginoo, judgment man. Mabito ang importante gayod nga may bota pulong sa Ginoo. Ingon pa ni Joba sa chapter 8 verse 3. That God pervert judgment. Ang Ginoo ba mubaliktad sa iyang hukom? Nga moingon ka nga dili ingon ana ang Ginoo. Bisag ingon ana nang giingon sa Ginoo, gamay ra maluwas, moingon ka dili daghang giluwas sa Ginoo. O bitaw nang ningon dito sa kang Peter, pahinumduman ta. Hinumdumin ninyo nga ang karaang kalibutan wa kaluyi. Hinumdumin ninyo mga nulunda nga naa na sa langit giulog pa gyud. Hinumdumin ninyo ang Sodom and Gomorrah wa ganin niya kaluyi, isa ra giluwas o dululay giluwas. Mo nang ningon sa hinumdumi. Kay ngano man ang Ginoo dili gyud magsapayan. Di gyud na siya magrepent. Ang iya ganing girepentan kanang nagrepent siya, nagbasol siya ba, nagibuhat niya ang tao, niya nanaghan, niya daotan mga naitabo. Manang naghatag siya o ordinance o law. At unang gilunupan kalibutan, wag yung ordinance. Munang mga dalaygon dito sa Ginoo nga din, kita gitagaan tag chance. Mo nang giingon sa propesya in the last days ba, atong last days, kung naay mo tawag sa ngalan sa Ginoo maluwas, na karon naa naman ta sa last days, manawag ta sa Ginoo, mao na magbantay ta kung ikaw nangalagat sa Ginoo, kay dunay gingon sa Ginoo, ang nauna naulahi, ang naulahi nauna. Ayaw mo kumpiyansa na kay that is the word of God. Wala gyud matagak nga pulong sa Ginoo. Wala gyud dili may tabo gyud na mo na kung kamo na una, kung wala man mo nang natagak paningkamot pa gyud. Kung kamo lukewarm lang, magmainiton mo. Kung maayo man gani ingon sa Revelation na bugnaw unta mo. Kung wa mo na bugnaw mo ng lukewarm. Di man kayo na init. Lukewarm ka ng ragdagaan gani, di ba? Labaab. Ang gusto sa Ginoo init. Ang kasagaran mainit, matawag init, katong yung nabugnaw. Pagkabugnaw, giinit, apiting init na inon. Pero katong lukewarm, amot, giinit ba to? Wa man init, lukewarm man lang. Muna ibantayanan na to, that is pulong na sa Ginoo. Ang Daniel chapter 4 verse 37, nag-ingon siya din now I, Nebuchadnezzar, praise and exalt and honor the King of heaven, all whose words are truth, and his ways judgment. And those that walk in pride, he is able to abase. Mismo si Nebuchadnezzar nakaila. Nga matod pa niya, karon ako, nagadaig o nagatuboy sa Ginoo, nagatahod. Sa hari diya sa langit, nga din ang iyang buhat tinuod yun. O ang iyang mga dalan paghukom. O ang maglakaw sa garbo,
pwede niya ng pausbon, kanang usap, kanang pa, ibis ba, kanang tagako niya ba. Mo na igingon ni Bukod ni Sir, kaya si Bukod ni Sir, dili ba na iya sa Ginoo. Pero siya nakasulti ana, mo nang naisulat diri, kato mga gipanulti sa mga tao nga ang Ginoo maayo, bisa pa ang daw ka makasulti ng maayo, tinuod yun ang Ginoo, daotan ang gaya siya makasulti maayo. Ikaw hinuon nga maayo ka nga wa kay daotan, musulti na ino kay daotan sa Ginoo, ang Ginoo maayo. Sa Psalms 119, 9, 10 to 11, ingon pa ni King David, the fear of the Lord is clean, enduring forever. The judgment of the Lord are true and righteous altogether. Sa verse 10, more to be desired are they than gold, yea, than much fine gold, sweeter and also honey and the honeycomb. Sa verse 12, who can understand his error? Cleanse thou me from secret fault. Tanawa. Ingon pa ni David, ang kahadlok daw diha sa Ginoo clean. Kung mahadlok ka sa Ginoo, doon na kay clean. Enduring forever, makalahutay gyud ka sa walay katapusan. Ug ang paghukom sa Ginoo, judgment of the Lord are true and righteous altogether. Matarong pud na. More to be desired, labaw pa ka na nga i-desire nimo kaysa bulawan. Tinuod na, sama daw kuno na sa fine nga bulawan, pure gold, fine gold. Nya, sweeter also than the honey, kaya mga kwan ba, dugos, sweeter po na siya. And the honeycomb, ug diya sa mga dugos pa yun. Manang giingon, who can understand his error? Cleanse thou me from the secret fault. Manang giingon, kinsa may makasabot sa inyong mali, be? Nakasabot mo sa inyong mali, di galing mo ang kulog mali, kasabot na mo. Wana ang prayer ni David, cleanse thou me from secret fault. Kung doon naman ko'y sala, nga wa makitaan sa tao, cleanse me. Kaya nga naman, kinsa may makasabot sa mga mali ninyo. Di galing mo ang ko nakasala mo. At kamo, wa mo isala sa tao, bisag kung sa pa inyong buhato, bisag pa sa inyong sulti, pero sa Ginoo, pirting salaan ninyo. Gali lang dili, mo kasabot sa inyong error. Wanang niingon ang prayer ni David, cleanse thou me from secret fault. Kung doon naman ko'y secret fault, huwag kakita ang silingan kaysa inyo ramong balay nag-away. Pag-ampo, Lord, lipiwi ko. Kung tama ba o mali, maubitaw mo pag-ampo mo kung ang nagwali ba ninyo ang pastor, iya ba sa Ginoo dili, nag-ampo ba mo ana? Kung natudluan ta mga pangayo mo sa Ginoo, kung ako inyong pastor, tubagon ragid mo, kaya nga naman, kung dili ko ninyo yung pastor, mahawa ka man. Hana raman ang kwan sa Ginoo. Mabito na ang prayer na ko tungo na sa Ginoo, Lord, kung ako man tinuod ka pastor ng imong ipawali, papadayon na ka, kung dili man, ayaw na lang yun Ginoo, kay lalo man ka blasphemous na, di na mapasaylo. Daladala ko pulong sa Ginoo, gani, ngalan pa lang gani, matod pa sa napulong ka sa ugo, do not take the name of the Lord in vain. Kung ikaw ginganlan sa Ginoo, kung sa may gingalan nimo Kristohanon ka, nangalagad kasi kung nagkampo ka, nagwali ka, ayaw na gamita, nga kawang lang. Nga din, makita lang ka sa mga tao, uy, klase ni pastora niyo sa mga klase. Mabito na ako, kayo mo dito nga din, huwag pagit sila kasabot. Una ako, pasabot sa inyo sa dili pa mabalik ang Ginoo. Kaya nga naman, kinipulong sa Ginoo more desire than much gold. Kamu, nag-desire ba mo mga pulong sa Ginoo? Ang mga tao nag-desire sa pulong sa Ginoo nga labaw pa kay sa bulawan. Pag-abot sa Domingo, karakara nag-anid din. Kaya ang inyong tuyo, dili ang pulong sa Ginoo, dili ang pastor. Ang pulong sa Ginoo nga mao ka na ang mo sanctified nato, mo justified. Monay mo ingon sa ato ang adiin kita aron mahimong takos sa tubangan sa Ginoo. O nang isulti na ko sa inyo kung sige panulti mga pulong man ni sa Ginoo, mga bersikulo man ni. Naingo pa niya diha kanang fault, kabang sa nang fault ninyo. Ang weakness ba? Kaluyahon ninyo kanang ambot kung maabot ganin ng panahon na di gyud na po mahimo nang ipaubos na ko na. Muwal jud ko, masukog jud ko, mo nang gingon na delikado na ino. Kanang mga defect, mga errors, mga wrongdoing, mga failure, mga mistake, mo rin giyo sa dictionary, mga fault pa.
Mo nang ningon si David. Kinsa may makasabot sa imong mali. Kung dili nimo kanang ilon ang Ginoo, di gyud ka muila sa imong mali, di mo ko mali, kuan man ko. Mo man ni ako kuan ko ano. Mo na lang gingon pulong sa Ginoo, nagsuki na siya daan. Tama tong gingon ni David. Who can understand his errors? Cleanse thou me from the secret hole. Mo na kay wa makakasabot, pangayuan na lang sa Ginoo, Lord, kung sa may mali nako. Libuhi ko. Mo na kanang sin ba and offense against religious or moral law. Cleanse thou me. Kanang secret hole, kanang sin, kanang open or serious shortcomings or fault transgression and the law of God. Mo na iyang gingon mga sala ba. Sa 1 John chapter 3 verse 4, for sin is the transgression of law. Kay kanang sala mo na ang paglapas sa balaod. Kung sa may mga sala, ngadto sa Ginoo, abi nimo kung bisag naay kay nabuhat sa tao sa Ginoo na nimo nabuhat. Kay Christian man ka, iya man ka sa Ginoo. Kaya ang gingon ng sa Ginoo, love your enemy, nya na kay gibuhat sa tao. Kanang kasuko sa Ginoo. Ang Ginoo is luto winger pero masuko siya. Pero dili na daw pa sa lupa. Natural masuko gyud ang mga pastor. Matod pa niya kung doon na mo'y amahan diri sa yuta, doon na po'y amahan ta sa langit. Kung ang amahan nato sa langit ay gugma nato, mubadlong yun na. Kung ang amahan ninyo diri sa yuta, mubadlong yun na siya. So ayaw yun mo ka, Juan, manang gingon dito puno sa Ginoo, despise not my instruction. Ayaw ninyo pasipadaan ang mga instruction sa Ginoo or rebuke or reproof. Manang gingon ni Solomon. Sa Job chapter 33 verse 27 and 28. Moto iyang gingon. Nga naman ang Dios nagtan-aw sa tao. Kay nangita siya kung dunay tao nga diin moangkon siya nakasala ug iyang gibaliktad. Kung unsa ang tama nga diin walay pulos. Sa verse 28, He will deliver